Kabalita ka wala. Ano sa ikaw ko? Wangan ni mo iwan mo ka kabalita di ay. Wala din ako sa mga kapolit pa. Si Carlo Palalan ba? Palalan pa alam. Oh, paalam dahil. Uy, Kabalo ka bay, grabe bay. sa manakol. Na milyonaryo diretso tungod sa boxing. Pagpapalad ko. Ring down ko yung warag gloves. Ako na, murag gloves niya ka nang imo, murag pansinbag. Sabi ko, ay, panaway dia, kaya murag mga kalo-kalo. Grabe, hayahay kay nga tao, kay nga ano. Nahimong milyonaryo diretso tungod sa boxing. Daw, bebe, kung ikaw lugar, kung nahimo kang butang, nabutang ka kang Carlo Paalam, bebe. Amo ko ibutang ni Carlo. Hindi, ako ikaw na yung sitwasyon. Kanay mo bugas-bugas, pisaon ko na diretso karon ba? Ay, lagi na, lagi ko. Bitaw. Susunod Bitaw. na. Kung ikaw be, kung mahimo lugar ka ng milyonaryo diretso. Example, mahimo kang milyonaryo diretso, isa yung buhaton be. Kaysa, amo ko ka kwarta, tagaan ko di mo. Hugok man siguro kasi inyong balay. Da ka na mahimo kang milyonaryo ba? Example na. Ako mahimo kong Oh, ikaw, sige, tagay Uli. ko sabon tayo. ano, pag ako ang mamilyonaryo, ana, gini, may silver na. Oh. Sing-sing ako. dahil- Gold grabe atanan! Ana, gold! Dili ko ko, gol. Uber man sa na imo, mura man sa naghipa naman sa na imo. Dini, gold na dia, kanang bracelets, gold. Kana diri gold. Gold. So, daghan yun. Siyempre, nagoy S. Oh. Bracelets. Pak, gold ya, gold. Kani na silver mo na. Oh. Ay Ano sus! mo, gol? Siyempre! Kanang pagkauyab ko, siyempre, tatang ninyo na ko. Kabito na lang ako na kanang mga artista. Grabe ka man doon ko. Kada si Inchi Luxen, sa una, siksi magana kay Darna man na siya sa una. Karon medyo nidako na, ipaniwang sa nako na siya, ayan ako kapiton. Sutri na ako lah. Pagulat sa, Lagi ko. Naden Lostre. Kuy. Uyab man na sila sa iyong uyab. Ako na kabitong yapon. Duha na. Katrina. Sa halili? Apil, bahala og na, kuha na siya. O haligi? Halili. Kabiton yapon ako na. Kuy. Ilin Adarna. Kay kanak ko'y palas. Kita kanyang lawas anak. Nauna ko nagtag 1,000 no. Napikpik 1,000. Pikpik 1,000. Ilin Adarna pa lang na. Kanas Derek Ramsey. Muong ko ng driver ba? Gamit na yung bukton. Dagpor naglawas, di ka ba nagmanubila? Grabe ka. Kana silang tanan, wala boss Derek Ramsey. Apila na lang po. Kaya kana lang mga babae katok di panganlan. Aw. Dunganon ko na sila sa isa kagabi tanan paglinya. Hindi ko na matagaan ko. Wa kay labot basta kay dunganon ko na sila. Ikaw mo ginduwa mo, nagdili, gin mo nga milyonaryo, di mo pala ni paalam na buutan. Ikaw, imong pangandoy na. Magsige kang pawabit,